Dale, man. Ay, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa mga lagat sa kanina, Jefon Morales? Kumusta ka mo? Asap kita, always say, a prayer mo na ito. Unawag may kalang itong labang mo gagawin. Thank you, kay Lord. Singgihata ka na mong grasya. Maragado. Thank you, kay Lord. Okay, asap kita. Bueno, ang sutan po ka na kumitagan ng pagtagano pinadaki ni Jesus sa kalalaki nga nagpatago ulang sunan nga atong o atong. Okay, atong. Kinigibatang doon sila doon ni Reliano. Kaya sunan ang atong sinder si atong. Ako si Atong. Kini akong problema, bahay ni sa ako ang kaluran sa akong asawa taon. Nga, mo ay nakaingon nga, naku, aligi na akong problema noon. Kung nga noon problema ako na akong asawa, no, inandiwan ako pagsugod ng mga pagitabo, ha. Gipaningot in taon ang bayo, tungod sa sayaw nga ulpot-ulpot. Ang abaga uyog-uyogon, ug ang sampot pa tabyog-tabyogon. Maglagot ang mga talaga, kung musayaw naganig cha-cha. Kay wa na gyud nilay mo bera, tungod sa bayot nga kontrabida. Hala bayot, sige sayaw na, ayo hagyod pagpangustora. Bisan sa singot mo, maligo ka, siging cha-cha. Bisag mabudlat ang imong mata, ang bayot na ako may sikreto, nga iya kong tagaan og singko. Basta ako siyang ubanan at ekonomi sa kawayanan. Ako siyang gitumanan, ug ako dayong gikuyogan. Sa pag-abot na mos unahan, ug iya dayon ko nga gitugnan. Gikuot niya ang akong kwako, ang nakuha ang akong abano. Ugi dayon sa tonto, nagsuka-suka. Tungod sa asugistod ipansiya. Nirisi kang bayot ka, nirisi kang bayot ka, taka bayot, mirisi ka. Ole! What's the matter? What's the matter, day? Ang katong akong favorite dong mo ikantaha kay ganahan ko ato. Dito pwede, day? Nga naman, unsa kay nakadi pwede ato nga wa may mudakop nimo adto good. Kinsa may mo pinungdan na to? Ikaw. Nasa mo. Sige na pa. Uy, lain na gud ani niya. Uy, may lang kaglain ang mo request kay kantahon dayon Ay, nimo. so ano yung problema? Ay, nagkukantahan na rin. Uy, lain na gud ani niya. Uy. Ay, sige na pa. Maglagot gani ko ron, digit ko mukaon. Ay, Awa, sa di mo. Inaunsaw taon ka. sige na, kuy. Ganahan mong ko ato, be. Ako man tong paborito nga kanta. Lagi, sige. Pero ayaw to ipinood ako. Nga naman. Hindi ko, ganahan na to. Sa lain lang to ipinood. Ayaw lang na ako. Ay, ako rin mo kanta. Lain, kay arit ay nungod ako. Kinsa may lain akong pahinungdan. Ako, ang kining... Kinsa lain akong pahinungdan. Sa lain, lagi, tao. Pasok ka naman! Pasok ka naman kayo mga oras ka! Tatay, porbidas. Tatay lang na, anay panungod. Sige, kanta. Sige na, kantahan na, tupi. Sige. Tay Punso! Tay! Usaman mamahaw na ta, dili. O, Tay, pero paminawasan yung kanta ni Atong Tay. Ipahinungod na ako nimo. So, pwede lang ito mamahaw nili. Para ako nun mo, tay. Para ni mo, tay. Kantahon lang ako, tay. Paminaw sa Tay, kay kantahon niya para nimo. Dedicated nimo. Pahulay sa dayong ihatag niya ang kaayag nga way pagkapalo. Para na ni mo, tay! Mga libatasan ko asawa, kada ba mahang niyo, digil pabliban, kung yung balibaran, manluod ayon, maingon dayon nga, di ko mukaon. Puti mo na magitaon nga, di mukaon. Mga na problema ako, kay masakit ya ba? Unden? Atong, Tatay? ikaw ba? Ayaw ko nung padaan ng kabuang si mga asawa. Tay, kuan. Di man ikay lalaki, ikay padre di pamilya. Busaan nga ilang, ang imong tingog ang masunod, dili sa imong asawa. Tatay, sa kay pa, bitaw ko magluod din na siya, di umanan. Unya, magpadala po na ka. Ipakita ka ikaw may masunod, dili siya. Tay, Ay pagpakawawi, ba nago ka? Ha? Magpandir ka sa mga asawa? tay, mo biya ng anak, unsa mo kay? Lagi, ako ng anak, pero wa ko magtudlo og batasan ng batayan ng anak. O, yan, kisa pinagtudluan na tayo, inyong silingan. O, di ba? Kasi nakasunod na si silingan, batasan na na. Nakambot lang. Si nanay day, tay.
Dili na nabutasan? Dili, ako'y magbuotong dili siya. No ba? Ako ko'y padre di pamilya. Akong tingog baoy masunod. Mao ba? Tatay, mungutan ako niyo. Kana pahak si mo o. Kisa may kapahak ka na. Ay, kilabay kong takob sa kaldero sa akong asawa. Nanay ni mo sunya. Oh, yan naman. Wa mong kumusugot siyang gusto. Mao nga, nagkasumpa kami. Ay, kilabay kong takob sa kaldero. Kung sabi gusto daday tayo ukap sugot. Ay, ako ang kining. Ay, nalanagtuki ay atong. Ay, num-num ng kus. Magkapahak sa kong o. Ay, tatay sa doy. Isultir lang na. May nabagagawas na. Lai ka ilum-luom na. Mo sabi kayo nung dana na be. Ay, gusto man ko ni nanay ni mo nga magpatuli yung ko. Unsa tay? Nagabuti mo ko kinakadugot. Ay, wala ka rin. Kadung taon. Wala sa lumibaw nga. Wala pa ka matuli. Diba? Oh. Natuli na ko eh. Madahan, mapunaan pala ng pahak sa kong Bida sa ato patay. Klaro kayo. Kada smile na taon. Tuwa na liwat na iso niya. Gipamulong mo. Abong ko sa ito. Uy, magkakinort pa! Kini lang yung pinangga kay nato atong asawa pero may lang yung tamo paubos pero siya sad sa iyang bahin murag lugara man pod mo nang naglibog og saon na ko bayana di yun po gusto mo pasakitan ni nako ako asawa kay pinangga man mao nga kalma lagi ko kalma unya. Uy, Marimayla, Mads. Kumusta naman ka, Mads? Uy, hala, uy, mibag naman kag maayo, Mads. Uy, Saba ka da, Mads. Uy, nice atong ay. Nganong ako gusto ang bida ko. Grabe man kayo siya gud kakaon ako. Kana kong itlog. Ipalamoy kanyag siguro na ako. hala. Tarungan ang istorya nila. Lamoy kasi itlog ng bida. Sus, bida. Ay, kadang Mads, kada buntag, pakanon yung kuha na niyag itlog. Tawa. Gawa sa utan. Utan pa, kanang utan ni saya, kanang kamunggay, tangkong, chapsoy, monggos. Nagyod ng itlog niya. Ha? Yes. Yes, Mads. Maugid na. Mag-order ko na siya itlog, Mads. Tag-5 ka tray. Oh, itlog sa manok, Mads. Unsa na itlog ang buti may pasabot, Mads? Ay, abi ba na akong itlog ni pari atong, uy? Dawa na, hinungdan itlog, lupi ko'y binugok, ana. Bida sabihin mo inuon. Grabe ang istorya nila. Mads, di hindi kagikan, Mads. Ay, dito ko sa mall, Mads. Nag-sell man ko dito. Mao nga nakahapit ko, nihapit lang ko palit og blouse, og mga kalsonis ba, pang babae, Mads. Barato rin ay, Mads. Amot og nakapapakaha, wa pa pa tumahurot kay daghan tao. Ay, mao pa, Mads. Ah, dong atong mga tutudong na barato ra kuno kaayo dong. Naunsa. Siyempre ito, dagkan mo yung blouse ka sodes. Huwag mo sa loob yung uban. Ay, lain. Lain man sa Ikit, to. ikit, sad. Sige na ba? Di gani ka musugot mo. Ambak lang ko dito sa 4th floor. Lipo ba yan? Ha? Mads, second floor man ni kutob atong nahimutangan, Mads. Dili man 4th floor. Kung ano di ay, kaduha di ko mo ambak. Bungot sa ito. Katawanan kay ka. Pare, kuyugin na lang dito, pre. Uy, kay basig mo ambag na na. Sao na lang. Ay, bidan mo may lawi. Unahon na to atong mga kinanglaro. Sirim ka ka. Sige na ba? Day. Ambak ko rin. Biar yeah! Pre! Naunsa mong kamay la? Gisapot ko tay. Unsagin sapot. Gano'n man sa mas atong, ha? Ha? Kuyog man mitay. Bida. Naunsa lagi ni siya. Oh, ang sama sa atong. Panguntan na ka tayo. Og naunsan, Ismaila. Ha? Panguntan na. Magkay klaro Sa tay. mga problema ni mo, Mayla. Tay. Ang butang ganin niya. Gitubahan na tani siya siyang gusto. Da, kisa ba di sa puton tay. Nga, doon nami kinumpra. Nya nag-jeep mi, perting lisura. Tawa. Unta mag-taxi mi, uli basta mangumpra mi. Ano naman sa day mo mag-taxi atong? Ang, yang tang kwarta para kumpra raman. Borbida sa demo. Unya. Ay, nagpalit pa mong big blouse, tay. Ay, unsaon, kita mo siya siyang kumari taon nga. Nya, giingnan siya nga, ngumpra siya, pangumpra kumari. Kaya nag-sale ko no dito. Nya, sa Pimart, nag-sale, banta, brato, banta kayo dito. Makipangadto mo yun siya, makipamalit mo yun. Unya, ang kwarta nga ako gina, para pangumpra, para kusire naman to. Unya, napapalit mo yun siya na, di, wala yung taxi. Mao nga ang akong kwarta nga gipangumpra mao tatoy kuhaan mo sa taxi wa naman ano nag-jeep na lang mi nya karon bagulbol siya hal lang bayana ta Ano tay, galal ko no ko tay. ay mura bag bit rin kinumpra ang imong gibit-bit mo gyud ang imong pinalit ka blouse beda
Gaano man kayo ng imo hang ibit-bitaw niya, reklamo pa ka? Sunod ay nagkuyog na ko, ha? Kay, mamumutan mo. Kay bisag, unsa na lagi palito ni mo nga makita ni mo. Di rabag yung kapabalibad. Bida ni mo, Mayla. Ay, gusto na ka muna, anak. Pahimutan na lang inyo mga kinumpra, eh. Ikaw li pahimutang anak tay, gapoy ko. Awa tay. Ha? Awa. Unsa na? Ay, ato. Imo na anak. Pataas-taas sila una na imong pasensyado kay basig maura na imong kamatyan. Ida, grabe sa kayo. Ikaw sa tayo. Ikaw, palabim sa tayo. Maulay na hitabo na ko sa una sa buhi patong iyang inahan. Kaya nga nung dito, unsa mo yun dito yung masawa tayo, ha? Sinanay son niya, unsa yun dito? Na, labaw pa to. Pero tayo, yun sa pusod ba sa problema? Naibaw ka tong usa ko sa nakaingon sa kamatayon sa akong asawa. Ha? Ano man? Tungod kay doon na siya'y gustong ipabuhat nga lisod kayo. O kay dili lagi pa malibad, gihulga ko mo inom siyang hilo. Ah! Hilo tayo? Inom siya? May inom. Pero iyang isagulag sopring. Nga karon kay dugay man day kayong mo epekto ng mga hilo, ay gadaan lang siya nga sigig inom ni atong hilo. Sagulang gyapon nag soft drinks. Para ka lain lagi kunog lami. Mo yung sagulan yun og soft drinks. O niya, mo ito namatay ang nanay tayo, ha? Namatay silo? Dili man. Unsa ba tayo? Unsa namatay niya? Diabetic. Nga nung taon, ha? Nga no? Ay, mas daghan man siyang nainom nga soft drinks kaysa hilo. Maunang imbis namatay sa hilo, sa diabetes siya namatay tungod na ng soft drinks. Maunang nakonsensya ko. O ano ko siya ba ka? Ako may tigpalit sa soft drinks. Kidot! Bumutay ito, tay! Pero tayo yung liwata taong Mayla sa kung ugangan taon kantong niyang inahan ng babae ba, sobra kaluuran. Ang pait ba sa iyang pagkaluuran lagi, kay buhaton yun niya kung sa iyang gusto buhaton kung magluod siya. Mao nga, usakigayon niya na. Wala naman dahil may konsumo. Saon din ako. Layo pa naman sweldo. Ida, wala kay kawaman kay trabaho taon ron. Dong, ato. Niya na sa dahil. San sa kayo di man na kapuyan yung bayhana. Sus. Dong. Noy! Asa ka? Ari ako sa kusina. Ari ako sa kusina, please. Dong. Unsa naman tad? Unsa na san? Mo gidayo na siya, oy. Unsa gani? Unsa lagi mo sige makag-ingon. Isugman pa ayo ka. Ka babadugan mo birahan iti ka ng imong kalaki. Maayo! Sumdo ka na. Ang burumugagsa. Maayo! Nagtawa ato dito ka. Daoy kay ato, oy. Paita ni mo eh. Pita bibig pagi ako. Diyan ito, Brad. Boss, inyong big susuga, boss. Nanay notice po, disconnection, boss. Ika, duha kabuhan naman yan, boss. Kalang tagal mo putlan, boss. Pero siguro, kalang hapong bayan, boss, ha? Kaya hindi ninyo pumayalan, boss. Putlan tagal mo, boss. So, sige kang gisi. Ginawa at kasbiko, no? Propida. Eh! Kinsa to, Dong? Kato sa disconnection sa kurente. Ilan lang kung bayra na to. Uy, kaapurado gud anak nila. Hello, ay. Karoon ganito taputlan. Itagaan lang tagsyan nga. Pabayaran ko itong sapon. Eh, dili lang tanila putlan. Da, di lagi na mo putol. Too man ka. Hello, ay. Dong. Unsa man, uy. Kato akong gi-order ba? Karon ko na to ihatod. Lupig kang Lisa. Hilom-hilom lang. Pariha ra bitaw ming Lisa. Itugi. Sulti lagi mo kang Lisa. Hilom-hilom lang. Pisulog daw silog. Sa kapoy kayo. Eh. Kato akong gi-order. Porbeda. Ay, saan mo gi-order mo? Nag-order ko atong panty nga na-foam sa lupot. Para mabuto akong luputan. Aon. Karon to ihatod. Tagay ko para bayad ato ha. Kung sa to? Fanting na foam? Yes. Kita ito dahil. Kauwaw na ka. Kita ka pagka ng tagsuga ka rin. Siguro yun yung fanting na foam, ha? Lison ka na. Tama di ay, lain na ni mo eh. Isaan pa ka? Bahala ka. Di ka mo taga-ano, di ko bukaon. Mas mayo! Mas mayo di ka mukhaon! Ano man? Watay bugas, way sunod rin! Mayo saan di ka mukhaon ron! Oh, sige. Ay, gito bayri. Di ko bukaon ron. Bahala ka niya. Kilom niya. Ikaw bihada ka. Kindot kay ka. Gala ka. Pwek!
Mga ko problema, kung saon taon, wag paki akong asawa sa mga problema sa bahay. Ya, wag naghatag ng problema, idaot ko karon oy. Ang ako rong buhok may dibaga, pero akong lawas idaot ko, lain na lagi na ko tadaot. Muda yun mo padluod, kung saon taon na ko behana. Ako nya, unsa may akong buhaton na ni babina be, palihog basahi ta diha be, kanang dili tumanan, manluod dayon. Na sa Bible, palihog tabagi ko. Unsa man kung kamoy pasultiyon, atong. Hello, Lord. Mati na mo ron, may adlaw. Sa tanan, sa tanan itong makaigsunan, magpasalamat ni Lord. Thank you, Lord. Salamat kay Lord. Mamamiri, salamat sa mga pag-ampo. Sa tanan itong makaigsunan. Ang mga tao na minom sa ito ang Said Panyawan Coffee Mix. Maunay, the best kay nato imnon diya sa opisina ni Vice. Kay the best kondisyon kay ta. Usog ta mo trabaho sa ito ang mga bluhaton kung makainom ta sa Said Panyawan Coffee Mix. The best yun kay na. Maunay, bitter nga makapabitter sa ito ang kalawasan. Dindot kay ato pag-inuan na kay paning tunta sa atong trabaho, mauman ang atong trabaho, unya daghan pa tayong mga benepisyo nga makuha sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Ate Bes! Okay, og ako saan pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon ng Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto nimo mao gapon. Inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule una ka magkaon sa imong paniuto. Mao gapon, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya tong na problema bahin na ning kidney o UTI. Ayaw na magkaguol, di na taanging mabalaga o makahadlok. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo ang atong debate bahin na ning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang si Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga isuunan nga migamit sa ito ang Said Liniment Oil. Thank you yung kayo ninyong tanan ha. Kamu ang naghimog number 1 sa ito ang Said Liniment Oil nga kanunay gamit ana. Labi na yun ning taga New York o taga Carolina. Ni uli lang yun sila diya si Kihor. Sila si Ma'am Vida Alcamo o si Ma'am Ann Alhas. Ay musuway yun kuno sila aning Said Liniment Oil. Suwayin na ninyo ma'am nga mauna yato ihaplas sa ato ang kabugnaw dito sa New York o ingon man sa North Carolina. Ay suway lang suway lang na ninyo ma'am kay the best you can ato ang Said Liniment Oil nga maoy muwa sa atong panuhot pamaol panakit sa kalawasan barikos bins katul kuto sa kabataan o gilikay magita sa dinggi kon maghaplas ta sa Said Liniment Oil nga anara mapalit sa butika di ba kuya Gili? Okay, ma'am, sa butika gid palita ha. Ma'am Vida o si Ma'am Ann Alhas. Sa butika kay mao na ang tinuod nga haplas Said Liniment Oil. Sa butika di kita mga igsoon ha. Butika. Aljas din siya gams. O di ay. Manas butika kita. Og di gali gams alat na lang ta sa Facebook kay layo man Facebook lang. Facebook lang nga ato bisitahan ang page sa Said Marketing. Kay tayo to ang Panyawan Herbals. Og ayo kalimot nga atong i-like may ang page ginagams. Yang makita ditanan ang mga genuine Said Marketing products. Og ang mga Panyawan products sa Said Marketing mapalit na pud nato sa Shopee. Muna, Shopee tanya butika, Shopee, butika. Muna gina siya. Ana yung tapadong, di pangila. Thank you kayo. Salamat sa kayo. Elibina kanimo Sir Alan ug Ma'am Josefa dia sa Luis sa Mambaling. Ang kanon din sunod sa tumataluman. Thank you kayo. Kumusta kuno kamo? Matan pa ni Miss Mika Ruho sa Tuyanaga. Sir Alan and Ma'am Josefa Luis Mambaling. Og kanimo diha Brother Ernesto Kulong o Sister Enriqueta Kulong o Brother Jomare Tormes and Sister Jenny Tormes Couples for Christ Oslob. Ayaw ka magalimot ha. Aduna kini glutathione papaya extract alang sa ato ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Aduna sa siya ka ng moisturizer para dili mag-dry ang imong skin. Aduna sa siya mga sangkap para mo repair sa imong mga dead skin.
Entonces, kutis artista, kutis porcelana, younger looking kita. Ayaw kalimutan, doon na kayo murag katol-katol, murag up-up, murag mag-itim-itim ang kilay baka sa imong ilong, o diba, dapat sa imong dunggan, murag usapan ni, oy, murag usapan ni akong skin, oy, doon na kayo mga skin problems. Ayaw kalimutan sa atong celebrity ko, Jake Biones. So, kiniri palit ninyo, ayaw, inquire mo ato sa butika. Ayaw mo anang kasuroy-suroy, kaya basi nung makapalit ka mong pike, unya, ha? Unya, tanawa diya ang kilid sa sedlanan, o doon na binakabutang ang level diya, SED Marketing. SCED. SED Marketing. Thank you. Ate Pres, Okay, ang senior dato karong adlaw. si ato Ate Pres, kan sa ato Ate Pres, nakasawa ni siyang pagtaluran. Grabe kaluran, tanang makuan, pagluuran lagi Ate Pres. Grabe Mabaw kayo. tingkoy. Oh, babaw kay tingkoy or mabaw kay kigol. Mauna no, mabawan mo kigol. Ay, luuran mo kayo ta. Karon katapusan niya ibang luuran Ate Pres, kaning bayranan sa kuryente ni ay ni anak din ha, pabayaran lagi kuryente kay putlanan sila. Karon di pabayaran siya ang asawa kay di order ko siya pante kanang paudos lubot sa Foam. Ah. Para padako sa lubot Siya ug pa batang. nga, Ate Kanang panty nga Foam, daang kanang may foam. foam. Daang Ano nga ba? foam, oh. Ah, Ay, mao na. nakapan na magsulub ka na lang, tarungon siya ni mong gulyat kay, mahiwi mo na. Oh, di ba? Mahiwi mong lubot. Wala Pero- ko rin, ang tawagan ng padding. Padding, oh, padding. Pading. Oy, di na maayo imuha day Mayla. Para suga man na ninyo day. Unahon na nimong panty be. Unsa kamo kuno Ate Pres ay babae man na be. Dili ba di man na kinahanglan ba kung dili ka dako og sampo dili ka igwad ayo pag sini daw fitting di ba ay bukad gyud kanang bukad aron di maklaro ang imong lubot oo kay inana gasto ka kwarta nya ibayad og asa to ibayad ninyo nga imo ra ipalit anang naipadid nga kuan pading nga Atos magtawra kanang paspaso. Oo, sa mga tao nga, anas luyo, pariyatong, nagtanaw ko ba niya iyang lubot na hiwi. Kung tanawa na pading man, o, kana iyang panty na ikaw ang tanawa, kay, mahiwi, madugay, labig sigliyok niya, kuhaan ka. Yung lingkod, buwog, anak. Oo, kay kanang panty ba na ito, di bigyo na hapit nga, mahiwi, bigyo na, di Di ba? na pagkamlingkod. Basi ka dyan. Ako yung sirvituan natin, Pres, no? Simba ganin ako yung tuyuon nga, dili kumuluhod atong bangkua. Nga naman, Kaya katong babae nga muluhod ya pirme, idara naman siya. Bukan na to, di sa tingog tiguang, basta idara na. Ang yang isulog ka na simba, ka na yung nice slit. short bitaw sa babae nga lapas sa short. tuhod. Oo, Singan, anak. Runtong, brigin na. Oo, lami kay siya diri kilid. Oo. Iko ka ni padding yun ni, iko nga, Bailan man Kala niyo ba ba? yung kurbada sa kang mura siya dagay ko. Lamig porma kay iyang kilid, lamig kay curve. Oo. Pero ang iyang likod sa sampot, nipis man. Flat. Oh, Ang flat. iyang gipalit nga panty, ang diri ra para hips. Para hindi na para siya kay hips, curve. Murado ka ng murado, gidrawing ko. Idara na biyasin ko nga. Ako, musimba ko. Makasahin noon ko kay... Lahi na to ako nakita ba? Nga naman. Kanang kanta sa simbahan, iyag yung sayawan. Inigpermiro yung kanta kanang Daigunta ang Ginoo. Ay, charismatic, tingali na lang. Dili siya charismatic. Kanang tiguang na siya, Ate Pres. Di Asa ba? sa sayaw? Tubangan sa altar. Nindot kay siya tanaon ay graceful ba kay usayaw Ganun tigul. sayo man siya. Murag iya lang yung yala sa Ginoo ang iyang kuan siguro. Dili, bimbir siya sa charismatic. Magsayaw mo ng charismatic lan. Ito sa mga tao Unya. nga Sa nagimba. aran, sa aran ba ka? Ha? Sa aran. Oy, og sa aran, Di ba kaya sa- sa Santo murag- Niño. Ma'am, ang mga tao na ana dagin ana niya. Apirmi din na O siya. pirmi gyud na siya kada simba ana niya magabot niya na buntag na lasait buntag magabot ni kay kinama permiro kung mas gyud mo simba makitaan gyud na ko siya musayaw na si tubangan Pag kay gikuan na sa pari, gitugutan. oh gitugutan na siya niya permiro kanta daigon tag gyud siya isugid ko ang akong kasalanan mao na dayon imaya sa Dios dito og sa kadaait sa iya mga tao basta niduta niya tanawon musayaw gyud siya Dahil? hasta katong nag kanang iyahang nag-wheelchair, iyag yung ananaon, pasayaw niya. Murag iya bitaw ang ganiron, kung nindot. Mga di mapares ang kuan sa kristan. Balik ta. Malingaw ko diya, punta. Naana siya sa Balik punta. ta. Ipiliw ko kung anong saan yung panguntahan na be sa last page. Saon lagi ko nun niya, naam na ni mo diyang script, asam na be. Ike, punta na diya. Dito lagi kami nun. Agay! Kadiyot kayo. Hinumdum ko lang na adi. Ano man? Ano eh? Hinumdum ko lang. Ayun, paabot ka na ito na itong programa at Kagayan de Oro. Sister Rizel Sator Ibuna. Nga maghuwat ko nun sa na itong tuluman nun. Ikuan ko siya ni message. Salamat kayo. Rizel Sator Ibuna of Cagayan de Oro City. Thank you. Ayang panguntahan na unya unsaon komentaw ni babayhana oy unsa may akong buhaton na ani niya tapaliw tamagi ko ninyo ni ang basahon tan-aw nimo paminaw nimo murag dili kay nimo takdo ha pero ako lang kag pasabton
Sirach 23, 9, kayo, ha? Sabta tabi. 19, kining tawhana, nahadlok lamang sa mga tao. Wala siya magkaamgo nga ang mga mata sa Ginoo, mas hayag pa kaayo kaysa udtong tutok. Nagtanaw siya sa tanan nga atong gibuhat, bisan kon gisuwayan nato kini pagtago. Kani sa Sirach. Mula atras ko diri sa kanang gitawag og Josue. Josue, Kapitulo 1, versikulo 9. Okay. Huna, hinumdumi ang akong sugo nga magmaligon ka ug magmaisugon, ayaw kahadlok o kaluya, tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mag-uban kanimo bisan asa ka. Ako kining gibasa, ingon kag murag dili man mutakdo dito sa kanang naang pangutana sa bana nining problema karon. Pero kung imong diretso unang unod, ang paghangad kaniya, ang pag-ampok kaniya, kamay punga ni dire. Kay ang tanan nimong gibuhat, ikaw may nagbuhat sa tarong. Ikaw may nagbuhat sa tarong, kanang imong asawa, badungag yun na kay katabi tong gospel Goliath, kay numdum ko na ingon nga. Sagpaon nimong toong aping, ipasagpa sa dangma. Karon, kanang ingon sagpa ang tuong aping, ugwa nga aping, matud pa pare, magtuo ka nga, martir na ka, kay ipasagpa nimong tanan. Dili di kuno na sagtukulyat. Ilig sagpa sa tuong aping, itaon nimong walang apin, dili na mao. Pwedeng imo siyang sagmon apan nagsugod na ka og preaching ug evangelizing. Ug pasabot magsugod na kag badlong na dili maayo mong gibuhat ang Ginoo. Kapag unsa man ang but pasabot isagpaon ang usan mo kaping niya ipasagpa ang pikas pang-aping. Ang pung sa pare pananglitan bana kasawa, ang bana hingon ta sagpa tuong aping pak. Nga ikaw sa kasawa, ipasagpa sa imong walang aping, kapag may niya isultis Biblia. Nangin mas Jesus, kung sagpaon imong tuong aping, ipasagpa sad ang wanga aping. Dahil mo na yung pare, kung imo nang buhaton sa imong banang hingulata, magtuo ka nga martir na kaasawa ka. Ikabatayin mo, malangit ako kay martir ko, ipasagpa ng tanan akong aping nga waog to. Isa dili man amo, abot pasabot ana, ang wanga aping mo imong sagpaon, sagpa sa imong pikas, abot pasabot ana nga, imong buhaton, ang angay nga wa nimo buhata, imo siyang badlongon, imo siyang explikaran nga ayaw dong dili ni mao imong gibuhat ang Ginoo na mo start preaching ug start evangelizing way pong. Kay wa nimo buhata ang angay buhaton, meaning wa nimo mugod siya pasabta, wa nimo tudloy kun say angay, imo lang ipaundayunan ana no. Sa ato papaybaon siya nga sayop ang sayop ang imo gyud ang explikaran, imo siyang nya ta ganong sagpaon bigas sagpa man ang term nga naa. Ako sa katusad akong amigong pare ate pres na sagpaon na imong pikas aping. Sagpa. Pasagpa imong pikas aping sa ato pa kuno magpaubos ra ka. Nga bisan gisagpa gidagmalan ka ayaw pagtukon. Kana kasabot ubos ra ka. Ay sumpay mo sa to pa dili ka mo tukol, dili ka mo baos or makita ang imong ipasabot ang kaayuhan. Kana kasabot ko. Sumpay man kuno sa Mihel Ebanghelyo Goliath at pres kong ingon nga ang ngipon bayrag ngipon, ang mata bayrag mata. So sumpay di siya mo na ningon ng pare ato ning tumanon daghan na kay nga pangag, daghan na kay nga buta. Oh no. Sayo pala na sagpa. Sagpa ano? Kung kano bayad. Dili man ko sagpa nga sagpa yun. Tudlo, 500. Ligtas 1,000. 1,000. Nagpila rin yung sagpa. 1,000 na. Kada tudlo ko no, ate pres, 500. Kani usa ka tudlo. Kanaan naman ang 500. Uy, kani usa ba? Sa usa kani. 500, 200. Sa una lagi. 1,000, 1,000. Di ay. 2,500. Imo peranan kung masagpa ka. Bawas ba? Oo. Ano? 5,000 na? 5,000 ang peranan. Sinuktok na ka. Balik ta. Balik ko no. Sagpaon ng wang aping, ipataon ng wang tuong aping. Ikaw. Ako lahi. O sa tayo mo. Iya kong bunangan. Karon. Bunangan. Pag bunal, pak! Sa clown ko bitaw, wala ko buwi eh. Salamat ang bunangan dito luman no. Kaya ko ang puzzle, Tihon.